Ang kada tao nga nahimugso ning kalibutana adunay tagsa-tagsa kaagianan, ug kining agianana mao kini ang daan sa kinabuhi. Sa matag usa nato ka kinabuhi, dunay kinabuhi nga maayo ug dunaw say kinabuhi nga daotan. Busa magbantay ka tao dinhi niining yuta. Dinhi ning kalibutan mag-amping ta sa atong kaugalingon. Kay nay daghang maninintal nga kalipay apan malinggon. Oh, duna say mga tawo nga nagsalisay lang kabandianon. Og ang uban nga dato tungod sa mga buhat nga yawanon. Kay dinhi ning yuta, kay dinhi ning yuta, nay daghang yawan. Bisan sulod sa simbahan tigpanaway, bisan unsa nalayhing sawayan. Pag uli magsindahan og pangdaot, pakigtabi paskang kayubitan. Ilang nagikalimtan nga sila di ay misimba aron kaloy-an. Unya paggawas di ay dayog tamay, bisag kinsan nanay hing tamayan. Kay dinhi ning yuta, kay dinhi ning yuta, kay dinhi ning yuta, nay daghang yawan. Kay dinhi ning yuta, kay dinhi ning yuta, nay daghang yawan. Kung kita manghinaway, dili sabta magpasaway kay ngilan. Kung kanimo dunay mo tamay, magpailog ka lang kanunay aron di mag-away. Kanunay lagdangop sa Dios samtang niya kapaning kinabuhi. Kay ang mga dautan mo sagol gyud kabus kag may bahandi. Og dinhi ning yuta, makigdait ka lang.